Laing single na usab ang idalit ni Kapuso singer JC Regino sa ato mga kapuso. Nagsentro kini kabahin sa napakyas nga gugma. Kini ang Baby Tawan nga mamahimo nang ma-download ug mapaminaw sa tanang music downloading app sukad niadtong Biyernes, Marso 7. Asoy ni JC nga mikuha siya og inspirasyon sa mga celebrity nga nagkabuwag sa mga nilabayng tuig ug base usab kini sa personal nga kasinatian. Kini na ang ikaupat nga single ni JC Regino ubos sa GMA Music human mapagawas niadtong Abril 2024 ang iyang single nga Wala Na. Ang magsasama. Visayas. Sana po suportahan niyo po yung bago ko pong awitin. Sana po suportahan niyo po. Labas na po siya sa iTunes, Spotify, Apple Music at lahat po ng digital platforms. Ako po ang nagsulat nito, Baby Tawan by JC Regino under GMA Music. Maraming maraming salamat po.